Apan si Jesus nagpasalig kanato nga ang balaang Espiritu Santo magauban kanato, nagiya ug naglig-on kanato sa pag-atubang niining mga hagit uban sa kaisog ug pagsalig. Mayong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako si Reverend Alvin Kahis, usa sa mga diakono sa Archdiocese of Cebu. Uban kita karon niining pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita kanato og lawom nga pagpamalandong sa tahas sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Si Jesus nagsulti kanato nga ang Espiritu Santo maoy Paraklito, ang manlalaban nga mag-uban kanato sa kanunay, nagiya, nagsuporta kanato sa atong panaw sa pagtuo. Kini nga Espiritu Santo dili lamang usa kalayo nga tawo, apan usa ka kinabuhi nga presensya nga nagpuyo sulod nato, nga naghatag og gahom kanato sa pagpuyo sa atong pagtuo uban ang kaisog o konbiksyon. Sa atong pamalandong niini, mga tudling, gipahinumduman kita nga ang Espiritu Santo dili lamang usa ka maghuhupay, kundili usa usab kasaksi sa kabalaan ug misyon ni Jesus. Ang Espiritu Santo nagmatuod sa kamatuoran sa mga pagtulun-an ni Jesus ug nagtabang kanato nga masabtan ang gilawdmon sa gugma sa Dios alang kanato. Sa kalibutan karon, mga igsuon, puno sa kawalay kasiguruan o pagduha-duha, ang Espiritu Santo naghatag kanato og lig-on nga pundasyon, usa ka lig-on nga wala kita mag-inusara ug ang Dios anaa kanunay uban kanato. Bisan pa niana si Jesus nagpasidaan sab kanato nga kita mag-atubang og mga hagit o mga paglutos samtang kita musunod kaniya. Tawgon kita nga mubarog alang sa atong pagtuo, magpamatuod sa kamatuoran o magkinabuhi sumala sa atong mga prinsipyo sa kalibutan nga sagad musalikway niini. Apan si Jesus nagpasalig kanato nga ang balaang Espiritu Santo magauban kanato, nagiya ug naglig-on kanato sa pag-atubang niining mga hagit uban sa kaisog ug pagsalig sa atong paglawig sa komplikado sa modernong kinabuhi. Nagkinahanglan kita sa giya ug suporta sa Espiritu Santo labaw pa kaysa kaniadto. Nagkinahanglan kita sa kaalam ug pag-ila sa Espiritu Santo sa paghimo og mga pagpili nga nahiuyon sa atong mga mithi ug pagtuo. Kita nagkinahanglan sa kalig-on sa Espiritu ug kaisog sa pagbarog alang sa unsay matarong, bisan kung kini lisod o dili popular, ug gikinahanglan nato ang paghupay ug kalinaw sa Espiritu nga mopaluyo kanato sa mga panahon sa pagsulay ug kalisdanan. May you live a life that give witness to the gospel of Jesus Christ, especially as you are empowered by the continued outpouring of the Holy Spirit.